Okay, so may adlaw. Itong isgutan karon ang addition of fractions, no? Nga para ni sa mga grade 6. So, putling-putlo na akong video. Kung di nyo makita ng uban, so tanawa ang next video ani. So mani ang steps. Na steps kay kani. So mani mga steps, nya kani atong ansiran 1/4 plus 1/4. So step number 1, check if similar or dissimilar. Similar kung pareha og denominator kana number sa ubos, dissimilar kung lahi og number sa ubos. Kani kay 4 man ni, yung pikas ng fraction kay 4, so meaning similar siya. So kay similar siya, dili na kumuagi aning duha, kaning change kaning duha, ha, dili na moditso na ko sa copy denominator. Okay, ang denominator ani kay 4 man, so maghimo kog fraction nga bar, then ako ibutang ang 4, gi-copy na ko si 4, okay? So na ko'y 4, dayon human sa copy denominator, i-add ko no ang numerator. So kay 4 man ang denominator, nga mao ni i-add na tong babaw 1 plus 1. Ang babaw rahan numerator is ang babaw 2. Nang uban moingon naman na siya answer. Wala pa naman ang steps. Niyang last na steps kay ingon nga simplify. Kinahanglan lowest term siya ang kani or proper fraction. Na asugod sa ta sa proper siya kung ang ubos nga number or ang denominator mas dako kaysa babaw nga number or sa numerator. So ang 4 mas dako man sa 2, proper na ni. Pero ang pangutana, bisag proper siya, lowest term ba ni? Since ma-lowest term pa ni siya, akong i-lowest term. Ang lowest term ani kay pagamayon ni ang duha ka number into its lowest or prime number, okay? So, ang butlag naka-discuss ba ang grade 5 ani, para ma-lowest term ni, i-divide ni nato ang duha ka number, ang babaw og 2 ug ang 2. Makuha ni nga number gikan sa GCF. Kung kabaw ang yung bata sa GCF, mag-discuss lang pag og lahi ana. Kaning 2 gikan na pagkuha sa GCF, okay? So, ma-divide ng 2 divided by 2 mahimo ng 1, 4 divided by 2 mahimo ng 2. So ang final answer aning 1/4 plus 1/4 is 1/2.